Ay mauday nga akong gi-order. Nya. Yeah. Napaday ko order nga umaabot. Then mag-order na food ko. Ginoon akong anak aron. Libro lover man akong anak ko eh. Hindi mo na pagka ginhawaon ning mga ijang order nga libro para kuno ni ijang kuan kanang pag-eskwela. Kada semester na adyo libro. Tagpila ka libro paliton. Ako pong jaga-jagang dili na ko kang ginawa ni. Katawa ra pod. Kadang kuba ng libro ha, oy mahurot ba ka nag mahurot ka na ninyo ubasa. Mabrayan mo nagsamot. Ano? 2022 pa man lagi na. Duha man na kabuok. Pinagpa-order man ang Christmas. Aw ang katong imong gihatag na nga bayan. Tagsa mo anak. Okay. Basta gamiton lang. Basin pa-order dili mabuklat bisan ka usa. Nagbuklat din. Ko ano, di nagbibitaw nagbuklat bitaw siya. Ay, nagbasa-basa just dang mga libro. Ay, kinaunsa naman yung ang anak. Ay, maghimo na may anig libraries accounting. Okay, bye. That's for my vlog for today. Share ko lang ang vlog na mo karon diri Mao di ay ni nga gasto jud ay ang magpa-eskwela. Ako na lang bayad sa libro. Iyang tatay ang magbayad sa tuition ug allowance.